Ang Cebu Alliance for Duterte, grupo man ni sa mga parallel nga DDS aligned. Nag-issue ta og warning sa mga congressman nga kung mahimo, ayaw na ninyo tiaw-tiawi ang konstitusyon na himuan ng impeachment para lang dili makadagan si Inday Sara sa 2028 as president. Ibalo na ang tibuok Pilipino nga nasod nga binuang ra ang impeachment. Kung naay impeach, dapat si Bongbong Marcos, bilyonis, trilyon ang nawa sa kaban ng bayan. Pero nganong si Inday Sara mangyod, ang impeach na ang 125 million na confidential fund gi-clear naman sa COA. Muna gikapoy na ta mga Cebuano, gikapoy na mga Pilipino, giingnan nato ang mga congressman, mga congresswomen, sir, madam, asa mangyod mo? Laban mo sa tao o dili? Laban mo sa mga Duterte o dili? Tingog na mo, are you in or out? Kaya ngano, gusto na mo dere sa Cebu nga magtinarong na sila, dili na tiaw-tiawan ng impeachment. Kay balumi nga inosente si Inday Sara. Kung tinuod nga pro Inday sila, pro Duterte sila or pro Pilipino, mutingog na sila nga undangon ng impeachment. Pero kung mupirma sila sa impeachment, kaming mga ordinaryong mga Sugbuanon, muhimo sa tanan nga mapildi ka ng mga congressman nga nagtiaw-tiaw sa impeachment para lang nga dili makadagan si Inday Sara sa year 2028 pagka-presidente. Init kaayo ang mga Sugbuanon, usahay naataw sa kabarangay na mag-texter nganong naaman mo diya wala lagi mo diri. So hinog kayo, morag makaingon jud ko sa countryside na kusog kayo ang Duterte nga brand, gusto mo apil bisag walay snack, walay ayuda. Bisa gani makakitara sa ako mura ko himo nila artista tungod lang kay nitingog ko para kay Inday Sara. Una-una ako si Inday Sara to dito. Misala Sir Jun, so pasabot matag Subuanon kung mutingog kas kamatuoran ang mga Subuanon mo believe na nimo murag i-idolize day ka. Mo nang kinahanglan mutingog na tatanan mga Subuanon, mga Pilipino kay daghan na kanato murag 90% up pro Duterte ta. Kay nakatilaw man ta unsa ang pamaagi sa Duterte nga leadership. Ang krimen pag panahon ni Digong ni os-os to the lowest level. Ang mga drug addict nga nasa dalan nahipos. Kana ganing ultimo nga kanang pabuto nga daghang mga bata na putlan og kamot every New Year. Napahunong mga ni Digong. Kanang pagpanigarilyo bisag asa napahunong ni Digong. Mga ginagmay pero importante gihimo na ni Digong pero way makalabaw sa gihimo ni Digong nga infrastructure. Sa iyang unom katuig daghag tulay, daghag port, mga seaport, daghay airport nga nahimo ug ang kurakot sa gobyerno halos ni ubos gyud. Pero sa karon luoy kayo, luoy ang atong nasod. Grabing kurakot, walay project ang gobyerno ug nanata sa economic crisis, wala na mga investor nga nadiri. Asa ka sa probinsya, ming nga sir, lahi ra gyud kang Digong. Walay mga adik ug daghay trabaho. Sa karon puro na lang krimen ato makita ug lisod ang pagpanarbaho karon. Kaya mga investor di na ganahan kay grabe man ang kurakot sa gobyerno. Ila ra mga favored nga investor ang ilang pangatagan o ilang paboran. Actually, ang mga tao bisag wa sila kahibaw sa rating kada adlaw sa arag yun na sila. Murag gihidlaw, gigutom or kanang gimingaw ang mga Pilipino sa style nga Duterte nga liderato sa national. Mao gyud na sentimento sa probinsya o sa mga grassroots barangay level. Kinahanglan mo tingog na ta kay ang problema nato sa atong nasod nagkalala na. Kunya naay crisis nga gera sa Middle East, walay plano ang gobyerno. Wala tay stock sa langis o sa oil. Atong bugas import ra ba ta ha? Wa tay kaugalingon nga farm nga magproduce, walay gihimo. Walay planning, walay strategic planning ang atong gobyerno sa karon. So kinahanglan mo tingog ta kung buhi pa ta or makaantos pa ta until 2028 atong ipadagon si Inday Sara pero mayon tag mapulihan na kay lisod gid kayo ang atong sitwasyon karon diri sa Pilipinas.